Uy, kuni oh. Punog pasahero. Ay, gamay, lay dakop. Ano, madlok pa kayo dakop? Adi ka? Ah, walay makapugom, mulahos ko ron. Balik mo niya. Unsa man ning lugar ah, walay pasahero. Lagot yung lugar ano oy, way motor. Uy, kini, nanay pasahero. Te, sakay ka. Dah. Dalagi masahira pero di masaligan ang naong. Te, alay na te, kay mularga na taron. Dili lang, wa ko'y salig nimo. Te, alay na te, kay wakay pasahero. Ah, di lagi ko, wa ko'y salig nimo. Ala, pagbaktas jud, nabaday kay masakyan diha. Masakyan ako bi. Tara man na, alay na. Tabangin ko bi. Tanaw naman ka. Ah. Grabe, bugata po nimo oy. Di paabot, tara na. Ulat lang te, kay turno man eh. Motor man ka, yan malarga na. Mao na akong diskarte para nay pasahero. Wa klaro tawanan ni oy. Paabot ba, larga lagi taron. Uy, kini, nanay isa. May lang atag napay na masahero ron. May gani kaapas pa ko. Te, sakay ka. Adlo ka pud ning driver oy. Oh, sakay ko, downtown lang. Ali na, mabtan tagulan. Taasa pa ning motor oy. Tumubo ana. Tabangi ko bi kay maglisod kog saka. Oh, unsa may paabot? Larga na ta. Ulat lang ba kay luag pa ta. Tanawa oh, magtaliksik na. Relax lang diya, paulan taron. Mamaligid pa bi ako. Magulan-ulan pa ta. Relax lang diya, te, kay kulang pagduha. Na, mabasa jud ko ani ron ba. Nangaligo man kaha mo. Ligo kayo. Nara man day na. Putik kamay, pitias at sika oy. Wow. Niag lubot oy. Manyakan ang drivera ni oy. Maigo pa kahata diya, Mads. Murag puno naman. Maigo pa lagi na, Mads. Tara. Maigo pa ya. Oh, alay, maigo pa. Awa, maigo pa lagi, Mads. Tara kay ulan na. Alay na te, kay mularga na ta. Punit mo diya, kay mularga na ta. Sa man drivera ni, di pa mularga kung di pa podno. Punit mo tarong te, kay mularga na ta. Diyos ko, kahadlok ba ani? Nakay mo agi diri, sir. Dagag mga gidre kay lutsanan ni sa mga way lisensya. Tiba-tiba di tani karon. Ay siyempre, matik na na, kwarta na taron. Uy kani. Ana isa, sir. Dati, napagidakop. Sige, andam da, kay harangon na taron. Ah, pulis bitaw ko papa. So na ni. Sir, sir, sir. Asa man ka? Mulusot pa jud ka? Dira ra ko sa unahan, sir. Gisugo ko papa ba. Ah, gisugo na ka siyang papa. Lisensya nimo be. Ay, walay ko lisensya, sir. Aw, wala kay lisensya? Impound din mo motor karon. Sir, sig pwede na to ni istoryahan, sir. Istoryahan, wala na istoryahan. Lang na dira kay impound na ni motor mo karon. Ay, kamo sir, magmahay gyud mo. Anong magbahay man? Wa mo kabalo? Medyo ra kong papa. Galasgaw, wa man ka nag-ingon. Ingon pa ka nga medyo ng papa. Sige na, pasi na ko. Pasi. Siya nga atoy. Tanam ta, major pa yung papa. Ay kabala ka, kay daghan pag moagi ron. Uy, kini oh. Punog pasahero. Kana. Wa pa jud nagilmet. Impas jud karon. Oh no. Ay kamay lay dakop. Ano madlok pa kayo dakop? Adi ka? Ay madlok, wala man tay helmet tanan. Mao na. Na masahero, wala helmet. Ligugug kay ka ba? Tagak ta karon. Sige daw. Sumbot lang sa palit ron. Ah, walay makapugom, mulahos karon. Balik mo diya.